Manukaos tarik dari sudut buan. Para kesukaan tani buan. Kondisyon gini. Saya buat manuk, gamgang tek manuk ya dito tarik. Untuk lagi kondisyon mungkin lagi. Panikan no? Panikan no? Pindot ya pidap yuron ba? Nabiyaan pangasawa lagi. Nabiyaan pangasawa nung kan manok. Nananaong hapi pidap yuron. Asawa mo hapi yuron. Masuko kan. Hindi yun. Mangaway pa. May manok eh. Yung mga pidap yuron. Puyo ra. Ganda naman sa ampay ni manuka. Dahil manuka. Ikasunod buwan na. Tarik lang. Nauga yun eh. Dako yung pustahan mo. Ato buwan. Wala ba tayo sudan balay ra ba? Kasi kayo yung karningo niya. Sabi yung lutang. Gamit ka dako rin yung gaston mo. Gusto to ako nadungog di mo ganiha. Nga mabiyaan pang asawa nun kasama no. Bantay lang ka manguhit ka unya na ako gabi eh. Kapiit na sa sira na imuha. Nakadungog yung usawa na yung teatro. Binumang ka tutuwa niya. Tagastak tinugpo. Hindi ka padunggo ng gabi eh. Ata gani. Kabir ba sige pagbutuan. Sige pagbutuan. Tugnaw kayo panahon no. Dugay na kung wala ka pa buto no. Hala ka di manuka. Meanwhile. Binuang matukuan. Di mo ito tinuod. Tinuod to. Nahigog man na kasi imong manok. Karon hakutan ni mga gamit ibo mauna dat ari tangkah manok pag-ipon mo ba? Yati gani. Katugnaw barong panahon na di ta ka pabuto yati. Asang budo ito tangkal yung rabi ito napuka taong dito taong ay. Ay di dito paputok ato imong manok dala-dala. Bati aning kinabuhi oy. Manok naman atong kripal ani. Pinuang na to kuwan. Pagpuyo o pag-ipon mo